Salmo 91. Siya nga nagapuyo sa sulod sa dapit nga tinago, sa hataas o yamot, bagapahulay sa ilalom sa landong sa makagagahom. Magaingon ako mahatungod kan Jehova, siya mao ang akong dalangpanan, ug kuta nako, Dios ko nga kaniya misalig ako. Verse 3. Kay siya magaluwas kanimo gikan sa litag sa mga ngayam o gikan sa makamatay nga hampak. Sa iyang mga dagang pagatabunan ikaw niya, ug sa ilalom sa iyang mga pako magapasilong ikaw. Ang iyang kamatuoran mao ang kalasag ug ang taming. Verse 5. Dili ka mahadlok tungod sa kakugmat sa kagabion, ni sa udyo nga nagalupad sa adlaw. Verse 6. Ni sa kamatay nga nagalakaw sa kangitngitan, ni sa kamatay nga nagalaglag sa kaudtohon. Mga pukan ang 1,000 sa imong kiliran, ug 10,000 sa imong tuong kamot, apan kanimo kini dili makaabot. Ngani nga pinaagi lamang sa imong mga mata, imong makita ug makita mo ang balos sa mga dautan. Kay ikaw, O Jehovah, maong akong dalangpanan, ang hataas o yamot gihimo mo nga imong puloy-anan. Verse 10. Dili mo abot kanimo ang kadautan, ni nga bagahapaduol ang kamatay sa imong balong-balong. Kay siya magasugo sa mga manulunda sa pagtan-aw kanimo, sa pagbantay kanimo sa tanan mong mga dalan. Pagasapnayon ikaw nila sa ilang mga kamot, aron nga ang imong mga tiil dili mapandol sa bato. Ikaw magatunog sa ibabaw sa leon ug sa sawang malala. Pagayatakan mo ang gagmay nga mga leon ug halas. Tungod kay gipahiluna niya ang iyang gugma kanako, busa ako magaluwas kaniya. Ipahaluna ako siya sa itaas tungod kay naila niya ang akong ngalan. 15. Kanako magadawag siya ug ako motubag kaniya. Ubanan ko siya diha sa kalisdanan. Akong luwason siya ug akong pagapasidunggan siya. 16. Akong pagatagbawon siya sa hataas nga kinabuhi ug akong ipakita kaniya ang akong kaluwasan. Mao ni ang akong damgo usa ka semana na lang before ko mag-break sa dihang ang Dios nagpadayag niini. Salmo 91. Salmo 91. Salmo 91 sa ikatulo ka higayon. Ini karong dakong kalisdanan nga among giasagubang. Mao ni naghatag na kog kalig-on, assurance nga ang Dios nag-uban sa among kalisdanan. Ug walay hampak o kamatay nga kadautan nga magapaduol ni mahitabo kanamo tungod kay iya ning saad. Ug nining panahon na we have come. With this purpose we have come aron pag-fulfill sa saad sa Dios. Mahanaw pang langit ug ang yuta pa niya mga pulong. Dili gayud mapakyasan tud matuman. Bisan pinakakudlit niini. Ang Dios matimanumanon sa iyang saad. Ug ako siyang gisaligan niini. Salamat Lord Jesus sa imong gibuhat ug sa imong pag-abuhaton sa kinabuhi ni Bless kanamong tanan. Salamat Ginoong Dios nga dako imong gugma. Dako pa sa among mga kalisdanan, dako pa sa among mga failure. Ug walay makatupong niini, walay makaagaw sa imong paghigugma kanamo. Kupti kami Lord. Kupti kami. Tagui mi gikan sa tanang kadautan. Sa ngalan ni Jesus. Amen. Thank you Jesus. Thank you Lord.